Mama! Kasla nga ka nga napan nakirali ti parbangon. Nagrali parbangon nga. Kasla ka di kiti, gipukpuk ka ti ibaba ko nga na. Nangag ko nga ko na mga ibaba ang brief. Saan nga rali dahi dyan? Nedakan? Awan klase min, Mama. Baka nag-cutting classes ka Saan, Mama? Baka gululbod ka Dakas na gulbod, ang kagululbod. Balong, sa dito ayan ni mamang mo. Ayan ni mamang mo. Kasarsarita ka, Balong. Balong, apit ka sumungbat. Diyak nga rin kahit agulbod, sir. Diyak kahit nga ibaga nga awan ni mamang ko, tanda mo ala dita, ibaga nga kadakis ti agulbod. Anya? Dakon, Mama. Bunggong, Mama. apay pinagsangit mo ni ading mo tatay bigat. Inimutan timakan? Ni, apay no sakti agimot ti makan, Mama, kung tanak. Ngayon ni Papa, sursurwan pa eh. Sursuruan nga. Kit na lang ko di parbangon ko ng kingkwana. Padasin nga ipakan sa balik yung hotdog mo. Putdek day toy ko na. Ay, Gunggong, Mama. di mawat ka kano ti 150 nga igatang mo project mo, ana, DJ? Dati banag nga antigo, Mama. Ay, lagi nga na ti kakas, Jay, umanay nga to 150? Ano tawag mo, kitaagman? Saanan, Mama, ipasak tong bigat. Kitaagman, lukatam. Mama, Jin mo! kaya Mama, since 1834 na antigo magday to. Adakon, Mama, ay yung Mama malagip ko. Ano naman malagip mon? Apay kinderlat nagpatinggan nyo kin Papa? Kinder nga! Kit ka na kayo manggag nga practice ti bowel sound. Bawal saan nga! Tapos kumati parbangon, nanggag ka man nga practice ti bowel sound. Ilan nanggag ko, kada kayo ko. Saan? Tapos Tapos ti Udi na kat, Apay na problema man ako. Kinagkatawadak namin, dagiti classmate ko, Mama. Apay nga men, Kit pinasumbatan nak ni Miss Trami itay, no anya ka no ti pambansang hayop. kaya na yung sungbat mo, nuwang? Saan, Mama? Kaya na nga yung sungbat mo. Kay Jane Suro ni Papa kanyak Apay yung suro na. Buhaya ka no, Mama, tatado ka no ti buhaya ng nuwang. Mama, Ana, apay. lagayam nga ti apam ni Manang Sabel ti mga ti ukon. Pati gayam ni Manang Sabel. Nakita ka mismo, Mama. Apay, sinirip mo. Kagapot ang makuryosak, Mama, kasi sinirip ko di tawada. Nakita ka mismo. Igigim ni apam dati basit nga ukon nga wala payag na. Kahit yung subo ni Manang Sabel. Si bibiyag sapay di ukon. Adakon, Mama. Ayun, Mama, amom ka di nga dandanak nagtapon di klase mi? Dapat ka abay mo dyan to doon ni mami yung atapuan? Saan, Mama? Ano nga rod? Apay mano kayo ka classmate? 51 kami, Mama. Kit may kamano ka? 51. Kasi baka ang atapuan ko lelat ka. Nawang ko magi 5 na, Mama, katapuan ako, Ma. Inakagbasan, Mama. Well, Ay, gayam, Mama. ano naman yan? Engineer ka din ni Papa. Engineer nga. Di kiti, agipat patagder ti building. Di ba't patagder nga? Kaya apeng ramang mangag kunukwa kada kay kim Papa nga agipatagder isuna. Kas lati parbangon nang nagkumanan ng bagam. Lakay, patagderem dayta, ano ko na? Ti Mama, Oh. asin mo ti Junjun apilay, kin apeng agkanahin nga mapilay. Sino dyan dyan? Kati mang mangag kunukwa kin kayo, bagbagam kin Papa. Wala. Jak to pa mo na sinudat na magbagam. Kit nang nagkumantay parbangon nun, kunam kin Papa. Di man makatagder ni Junjun ang lakay, kunam.